Hi guys, good morning. Magkatami guys. Ay na pag-uban lagi mi kay balik raman din ko. Sino to po naman sa Agbaklay ra ko lang. Nato karsada lang. ta? Kung ako pinili mo, tupad pangarap mo, Sinta. Baklay ra ko pa yung karsada guys. Ikaw ba? Kuha nga rin hangin lang. Kuha hangin? Buhangin? Murag. Ha? Kuha hangin. Hindi kayo pa. Diyan na sa kayo. Hanginan ako labinci. Kasi dito po tadi. Diyan na bisa na. Cellphone ako ah. Yes, hindi yun. Kasi lumangin. Balang ko lumangin. Lumangin ko bida. Baklay ra ko. Hanginin na. Tahangin to silang lang guys kay kuang hangin ang abanti. Nagbayad ko sa motor guys kay gahapon ito ako mabayad nga wala may kuan gahapon nakaliban ang kolektor gahapon so ngayon siya nga karon daw gichatan ko niya ato ko dadto kay gusto na ko pag naikwarta ibayad yun dayon ritso kay aron di na magamit sa lain pang agamitan. Kaya dagturan din ako nakuha sa kuan guys. Huibis sa gabi. Nagtugbo minialan gabi na kay nagulan man. Nya. Nay project ni ay naibero no nilang lang sa eskwelahan na ng Bernice kahapon. Nya motong yan ako salan nga kuha na tong sweldo kay aron bayaran ang bayron ni Reluna kay nagkuan sila gahapon in trams na siya bayron nun ano tong ikuha na mo sa Huibis nga natoy nag-comment nga ngano daw di daw kuno kong pagkahatag og isda ni mother may pa daw si Joy Joy og si Auntie Mercy kay makahatag nakita mo siguro ni mo no ma'am nga akong gipalit is lomi kay mura sad akong budget ma'am kay wala na gani ko nagpalit-palit sa uban kay lagi ang akong sweldo binadget pag sweldo na ang akong sweldo nakabudget na nya pila ra basta akong sweldo in taon nga 5,000 ra kara sa kwa sa 5,000 akong bayro nun sa motor 3 kapin kaya akong timbayad sa motor guys is pizza uno nga karon sa na may pizza karon munang nagpenalty na muna akong sweldo nakabayad gid hinunsad sa motor nya karagan ako sa kamotor ito kanang itom napakoy utang na gihapon guys kaya akong ibayad na sa una gisige na kog lending gilinding nako nya kada pagtingbayad sa motor pag dili ko ka kuan dadto ko kuha tong gadubli ang akong bayro nun karon nga mo nang nagkuan lagi kay di ko na ko pakapalit og isda ni mother dili na gid kabalakaan si mother og isda sudan kay naa siya ti Mayamia og si Janjan nga mag provide sa ilang sudan no na muhatag man ta og kuan guys muhatag man ta og bakante pero wala sad gid ko nakapalit og isda sad gid kay ako radto nga kuan ako gihuna-hunan ako nga kung kuan patron akong isda ang isda baya 200 biya kapen nga samtang ang lumi 150 ra nya mura to akong gipalit lumi ra wala ako napalit og isda lumi ra akong gipalit do gabi naman sad to
Manihapon na po sila ni mother. Sayo mo sila manihapon. Daw yan papa ni Alan. Kung unsay mo makaon diha, makaon nila. Kay gahatag ko sad sa ila diha. Magamay manog madako. Muhatag ko diha sa ila ha guys. Mapan maun sa diha masudan. Muhatag ko. No, muhatag ko na dili na nako aglaugan yan papa ni Alan. Magluto o diha, maggulay. Ako ka naghaturan. Siya kung agkaluto diha nga mga kuan. Nga. Mula gito. Akong sildo. Human lagi kong bayad aning motor guys. Karang 3,000 kapin nga akong ibayad sa motor. Makapalit na nagsudan. No? Makapalit na nagsudan. Di lang gid pagid karon. Kay karon akong sildo. Pagabot sa sildo guys. Compute na. Kani bayad sa motor. Kani sa kuan, kani sa bahog sa baboy. Gahapon, pagtugbong na mo gahapon ni Ate Mayamia. Akong kwarta nga gidala-dala. Bayad sa motor daw na sobra na 200 pesos. Kapag kahapon, ipapalit ako ni Dede sa bugas. Ang karipat kag bugas din. May dito sa ubos kaya na may 50 kapin. Na, motong ipalit ni Doy sa bugas 4 kilo ang akong 200. Punan ra din ni Riluna kaya pa may sobra ni Riluna. Dili aga saligan ang akong sweldo sa kuan mga unsa bisag unsay paliton guys. Kanang magsweldo bitaw mi nga maguban mi ni Ate Mayamia. Maguban mi kana pagdala kong isda. Kang Ate Mayamia kana guys nga pinalit ang isda. Dili kana ako kwarta. Kay sukad pag sweldo nako. Ako ang kakobra 5,000. Nya, karang 5,000 lagi. Kuhaan sa motor, bayad sa motor. Manang, dili na kita ingon nga pagkapalit patag mga unsa diha, mga kuhaan diha. Kang sweldo ni Alan guys, provide yun na sa kadadlaw. Nila nga gamiton. Balon sa mga bata, sudan. Lagi ka makapugo? Sudan nila. Unsa man? Dili sakay. Unsa? Nahangin na na? Iko dos baby. Agpo sa kayo nag-iyo. Nya. Tinawag Mao lagi. Mao lagi guys. Agod akong kuan karon. I-priority gina ko sa akong sweldo, bayad gid sa motor. Kayo. Na gahapon nahatag sa Timayamian ako sa kuan. Sa paglaba. Dili man to ingon nga sohol. Iya man gitong kuan pahalipay. Matupad niya ate, dili na sohol, pahalipay. O di, dako sa kaya akong kalipay. Kay, ang, kuan, nanamay akong kakuanan, makapalit ko, kuan, sa mga bata. Chika ra taon niya guys, mahuman kayo, nag-drive pa si Riluna. Wala ka chika na. Guys, good morning. So ngayon guys, nanamila ni Mother na nasa tinday dani nagsuroy og hot cake. Napot si Madam Mirian, nagkuan, nag-atak-atak daw kuman ako og bayad sa akong motor. Nara guys, muni ang akong sweldo kada bulan. Nakita ninyo? Manang dili ko pa kapalit og isda. Kaya akong sweldo naa sa akong motor pa ingon. Sudangan tagi na. Nya. Ang isda, kung magpalit kag isda, ang imong kwarta pag makulangan na, di na makabayad sa motor. Itaw. Dako ko bayad nun guys, kaya nga no, penalty naman. Kaya pitsa uno ramang gud akong bayro nun. Manang utungan ang penalty. Kaya di man ta makabayad sa pitsa uno, kay 4 man ta sa atong sweldo. So karon tugbong mini lang at tumila ni tata kay ang sweldo ni Alan gipakuha ra niya sa ilang kauban kay wala man sa nag-duty si Mr. Gingayan karon iyang kauban may nagkuha niya kuan kanang di pa si Alan paka-drive kay iyang ilok hubag pa kayo wa pa nibuto ang budzinggit. Kami nilang lang duha ang magtugbong. Ang giilok gid siya. Nanawag sa Timayamia guys, ako sang tubagon. Nagkawas. Ikawas ko guys kay dandog dito. Nya namay daghan kuan. Kanang nag-atanga palwa kay mo ni nagdahik dani.
Padung nga nila tapa. Nahinay lang. Ilang dalan na ni guys, shot dili. MJ Please ka. Akong driver guys. So, among gibilin. Bayuban mananay ah. Ay na makinali ni Aray. Driver na makinali. Sadto na mi guys. Aguban daw si Maria. Aguban ka? Pagtarong ba? Ubanan kayo. Pwede sa one sa tubo nila. Na lunes na ka uli. Wipes queen. Wipes. Lunes na ka uli. Buntag. Ligo sa daan dito para makabot yung mama tayo katubos mama. Mag-ilis na lang ka. Pagkuha lagi. Saan ako na yun? Bag na yun? Uban ka? Wala ay magatod ni mugma. Ta? Shoot Maria. Bye-bye Ethan. Ato na mi. Ato na mi ta. Ikaw ba? Antay magdala dani. O may kuan na no. Ta, dagan kay sila kahoyo. Wanda. Bye-bye, Dan! Bye-bye! Bye-bye Ethan. Kau ba nang kaya niya? Ethan, bye-bye. Ako na, i-check sa bag na yun. Mo na yun. I-check. Uban ka din? Ato na mi check. Ato na mi. Ito na may. May, ito na may. Bye Jeng. Kilakon kayo. Bye-bye. Hina. Nagturo ko sa kayo. Ban ka? Ha? Yatod ra ka ugma. Ina. Ha? Naguban to chitan. Magpahatod pa lang ka pag-abot ni mo dito na may nagkakihatod na lang ko na. Wawan. Uli na lang ko na. Wawan din. Ugma na ka uli. Ha? Ugma na ka uli. Ban ka? Ingin niya. Ihatod. Ugma na ka uli. Basket. Ato na lang mi kay pahatod niya ka. Dito lang, dito ko sa kaysa ang lubi. Ito na may. Kaya basig di ka makasulong ng lubi. Bye-bye, Jen! Bye! Ito na mi guys.